Soon, may adlaw kaniyong tanan. Naanasab kita karon diri sa ato karong pag-isgot sa pulong sa Dios. So ato karong topic mao kay nagisgutan karon dili tanan magtutuo iya sa Dios. So complicated kay ni karong nga topic maigsoon kay dakay dili gusto ani nga mudawat kay lisod na kaayo nga usad ay kita ni ini nga magtotoo nga dili i-acknowledge sa Dios sa katapusan nga adlaw. Imagine maigsoon kung ikaw karon nangalagad ka na pulo na katuig, nangalagad kag 20 na katuig, nangalagad kag 30 na katuig, 40 katuig o more than that. Tapos sa katapusan mga adlaw maigsoon dili ka acknowledge sa Dios. Sakit kayo, di ba? So pinaagi ni ini nga video maigsoon samtang sayo pa dapat ay time atong mahibaw-an kung naa ba ta karon sa maayo nga pagtulungan. Basig masayang lang nga atong paghako. Ang ato karon topic maigsoon dili tanan magtutuya sa Dios. Ato kini karon connect ngadto sa ato ang teksto nga mabasa sa Mateo chapter 7 verse 21 hantod sa 23. Nga matud pa, dili ang tanan nga nagatawag kanako Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundili kadto lamang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan kato sa langit. Verse 22, niadtong adlaw daghan unya ang moingon kanako, Ginoo, dili ba nagasangyaw man kami sa minsay sa Dios? Naghingilin sa mga yawa o naghimog daghang mga milagro pinaagis imong ngalan. Verse 23, apan ingnon ko unya sila, wala ako makailaka ninyo mga makasasala, pahawa kamo. Pero una kitang padayon maigsoon sa akong ingon ganina tungod kay komplikado man kini nga tema karon atong gipaisgutan. Daghan man gyud makadawat ni ini. Wadto sa kita sa mga pagtampo, mangayo kita guide sa Dios, kaalam sa Dios aron nga diin ato kini masabtan sa tanan gayon. So akong gihangyo ang matag usa kanato mamalandong kita gumagampo. Kanimo o Dios nga labing halangdon ako nagampo nga kanimo amahan pinaagi sa imong bugtong anak ni Kristo nga di ikaw karon Ginoo mao pamuhat karon sa salabutan sa igdulungog sa kasing-kasing sa tanan karon nga nagatan-aw niini nga video. Lord, ikaw o Dios magapamuhat sa ilahang kinabuhi. Guide sila o Dios sa pagsabot niining mga pulunga karon nga amo karon pag-isgutan. Kanimo o Dios ako nagampo nga diin ang imong langitnong kaalam, kahibalo, imo kini ipadanag ngadto kanila. Tuguti amahan nga makalingkawas kining mga tawhana o Dios ngadto sa mali nga mga pagtulunan. Ako nagampo nga kanimo Ginoo sa ngalan ni Kristo Jesus kamo Dios. Amen. Igsoon, sumala sa atong nabasa. Daghan ang nagtawag kanako Ginoo Ginoo. Apan jutay lamang makaadto sa langit. Apan dili. What yung sabto na? Dili day tanan nga mga magtutuo iya sa Ginoo. Kinsa man ang iya karon migso kato lamang daw nagatuman sa kabubuton sa iyang amahan nga tuwa sa langit. Now ang question karon, wala ba sila nakatuman sa kabubuton sa amahan? Nga nagasangyaw man sila sa pulong sa Dios, nga kung imo basahon, nagingilin sila sa matutong espiritu, nagapanambal, nagapakitag dagkong mga milagro. Wala pa ba gihapon sila nakatuman igsuon? Mag-aigsuon sa tinuod lang. Pinaagi sa itong mga buhat kita, di kita mahimong makatuman sa tanang sugo sa Dios. Mabitaw maigsuon nga ang 10 commandments gyud na nato matuman. So kung imo subayon ka na maigsuon sa mga sugo sa Dios, mga kabubuton sa Dios, di gyud ta makatuman. Walay usa nato makatuman. Pero unsay sulti ni Jesus Christ kadto lamang nagatuman sa kabubuton sa amahan kato sa langit. Kadto lamang nagatuman maoy makasulod. Imagine naghimo na tagdaghang milagro, nagsangyaw na tag maayong pulong sa Dios, nagsangyaw na sa maayong balita, pero wa gyud po day knowledge sa Ginoo. Kay ngano man wala kita nakatuman. Ang pangutana karon kinsa ba day kanato ang nakatuman?
Ang tubag igsoon wala. So kung walay nakatuman nato, wa tay chance nga makasulod sa kinarian sa Dios. Bisan pag-unsaon pa nato pagpangalagad, bisag adlaw-adlaw pa ta nagalakaw sa buluhaton, di gyud ta makasulod sa kinarian sa Dios. Pero si Ginoong Hesukristo mismo nagtudlo kanato unsaon nato aron kita makatuman sa tanang sugo sa Dios. Kung imo basahon igsuon sa Mateo chapter 3 verse 13 to 15, sa diha ni Jesus Christ nagpabunyag. Unya gikan sa lalawigan sa Galilea miadto si Jesus sa Jordan aron magpabunyag kang Juan. Verse 14, dili unta mo bunyag kaniya si Juan nga nagaingon, ako ang angay nimong bunyagan apan nganong ako man hinuon ang mubunyag kanimo. Verse 15, apan gitubag siya ni Jesus, pasagdi lamang nga mahitabo kini kay niining paagiha makatuman kita sa tanan nga gisugo sa Dios. Busa mioyon si Juan. Unsa daw maigsoon gitudo Jesus Christ? Pinaagi da sa pagbunyag kita makatuman sa tanang sugo sa Amahan. Dili kini ako, dili kini ila nga pamulong, kundi pulong kini ni Ginoong Kristo nga siya nagsulti nga pinaagi sa pagbunyag makatuman kita sa tanang sugo sa Amahan. So kung dili man ta makatuman sa 10 commandments, through baptism igsuon, makatuman na kita sa tanang sugo sa Amahan. Now karon ang pangutana, igala. Kini karon sa Mateo 7:21, nakadawat ba sila bunyag sa tubig? Yes, tinuod nakadawat ni sila. Immersion ang ilang nadawat igsuon, dili kay wisik-wisik lang, dili kay pouring lang, dili kay inumlag tubig sa baso kay namang pagtulon ang igsuon, di lang tamang malain kay tinuod man gyud ni na ubang pagtulunan nga ilang bunyag bubuan lang tubig gikan sa pitsil, mali na siya. Ang ilang bunyag wisik-wisik ka na tubig, mali na siya. Ang ilang bunyag ang uban painon lang tubig gikan sa baso, samot na siya nga pagkamali. Ang tinuod nga bunyag na igsuon, kung imo basahon sa Mateo chapter 3 verse 16, human gayud sa pagbunyag kang Hesus, mikawas siya sa tubig, unya naabli ang langit ug nakita niya ang Espiritu sa Dios nga paubos daw sa lampati ug mitugdon kaniya. But pasabot ang bunyag na igsuon daghay tubig. Umul ka sa tubig kay si Jesus Christ mikawas siya sa tubig daw. But pasabot gilubong siya sa tubig. So ang tinud nga bunyag ilusbog sa tubig. Now karon magigsuon kining mga tawhana karon sa Mateo 7:21 hangtod sa 23. Gilusbog ba kini sila sa tubig o wala? Yes, gilusbog sila. Ang ilang bunyag is immersion. Tama ang ilang bunyag na igsuon, immersion. Pero adunalay mali sa ilang bunyag. Kuwato balikod sa maigsoon ha. Unsa ka importante ang bunyag? Na may uban pagtulon na maigsoon ang bunyag sila murag wa lang. Pero unsa ang importante sa bunyag maigsoon pinaagi sa atong gibasa sa Mateo chapter 3. Nga miingos Jesus Christ maigsoon, buhaton lamang nato kini kay pinaagi ni ining paagiha makatuman kita sa tanang sugo sa Amahan. So dako kayo tantihan ang bunyag dili din siya nga ato lang siya himuon sa mali nga paagi sa kanang ordinaryo lang paagi kundi espesyal ang bunyag, espesyal ang baptism. Sumo na siya dili siya ingon nga angay ni siya baliwalaon lang, itik for granted lang ni siya sa uban nga taga nila dakong bili ang ilahang disiplina, wala nila taga bili ang bunyag. Suon sa akong ingon nga sa Mateo 7:21 naka-experience sila ang immersion nga bunyag. Pero mali ang ilang pagi sa pagbunyag. Nanong may mali? Kaya kung tama pa, i-acknowledge sa Jesus Christ. Pero pasabot, kaya kung sila acknowledge, mali ang bunyag na ilahang dadawat. Kaya ang ilang gigamit nga bunyag, Mateo chapter 28
verse 19. Nga miingon diri si Jesus Christ sa iyang mga tinun-an. Tungod niini sa inyong pagpanlakaw, himua ang akong mga tinun-an, ang tanang katawhan sa tibok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Klaro kay maigsoon. Nga gisugo sa Dios, gisugo ni Kristo ang mga apostolis niya o sa siya mikayab kato sa langit. Nga himuong tinun-an ang tibok kalibutan, ang katawang kalibutan. Bunyagan sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Now karon pangutana, mali bang sugo ni Jesus Christ? Dili. Tama ang iyang gisugo. Ang mali lang ang mga tao karon nga nagasunod niini kay wala nila gituman kundi ilang gisundog. Unsay may gihimo sa uban igsoon? Nagbunyag tod sila immersion sa tubig pero ilang gamit ikaw pulano pagabunyagan ka sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mali. Kay gisugo man ni Jesus Christ angay natong sundon dili sundugon ang sugo. Ang gisugo ni Jesus Christ klaro kayo bunyagi sila sa ngalan sa Amahan. Now, unsa man di ay ang ngalan sa Amahan? Mao ni dapat pangitaon nga ibunyag kay gisugo gud bunyagi sila sa ngalan sa Amahan. So therefore, aron ka makatuman, pangitaa ang ngalan sa Amahan nga mo ibunyag. Dili kay sundugon ang sugo. So, pangitaan na to ang ngalan sa Amahan. Kaya nga naman ang Amahan igsoon dili ka na pangalan. Klaro kay pagima bunyagi sila sa ngalan sa Amahan. Ang ilang ikaw pulano pagabunyagan ka sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Ang Amahan dili ngalan, ang Anak dili pangalan. Otoridad ka na siya, posisyon ka na siya. So dapat pangitaon ang pangalan nga mo'y gamiton pagbunyag. Nakuha ninyo? Ablihin ninyo sa labutan. Dili gamiton sa pagbunyag ang ngalan sa Amahan. Literally, kung dili pangitaon ang pangalan sa Amahan. Kaya kung iyo na ipamulong lagi kung saan ba nagisundog nimo, ang sugo ni Jesus Kristo ani mo tumana. Sumingon ang si Jesus Christ, bunyagi sila sa ngalan sa Amahan. Pangitaa ang pangalan sa Amahan. Mo'y gamiton pagbunyag. So unsa may pangalan sa Amahan? Ang pangalan sa Amahan, mabasa nato maigsoon. Kung imo sa sabton ha, mingon dito sa pulong igsoon, na si ingos Jesus Christ maigsoon nga. Dito sa Mateo chapter 11. Mateo chapter 11 verse 27. Ngamingon siya dito maigsoon, walay nakaila sa Amahan, gawas sa Anak. So dili ikaw, dili sila, dili ako ang nakaila sa Amahan, kundi si Ginoong Hesukristo nga maong Anak. So kisa man ato karon paminawon, way lain si Jesus Christ lang. Siya ray mo paila kisay pangalan siyang Amahan. So karon ang pangutana, kinsa man ipangalan sa Amahan? Kinsa man ang gipailan ni Jesus Christ nga pangalan sa Amahan? Basahon nato maigsoon sa John chapter 17 verse 11. Si Jesus Christ mismo nagsulti niini. Mingon siya, karon mo na ako kanimo, dili na ako madugay dinhi sa kalibutan. Apan sila magpabilin dinhi. Bala ang Amahan, bantay sila diha sa gahom sa imong ngalan, ang ngalan nga imong gihatag kanako. Klaro kayo na igsoon. Unsa rin ngalan sa Amahan? Ming Jesus Christ, Amahan, bantay sila sa gahom sa imong ngalan. Unsa daw iyang ngalan? Ang ngalan nga imong gihatag kanako. So kung imo pa balikon maigsoon si Jesus Christ maigsoon di wala siya nganli, wala na siya tagaig pangalan ni Maria, wala siya tagaig pangalan ni Jose. Ang naghatag pangalan kay Jesus Christ ang Amahan. Gamit ang anghel malununda nga mao'y nagsulti kang Jose. Mabasa to sa Mateo chapter 1 verse 21. Nga mingon ang anghel kang Jose, mag-anak siya batang lalaki ug nganli siya Jesus. So therefore migsoon ang pangalan kay Jesus migsoon kay Jesus ang Amahan nato sa langit.
Ang pagkaingon Jesus Christ sa John chapter 17 verse 11, bantay sila sa gahom sa imong ngalan, ang ngalan nga imong gihatag kanako. Therefore, ang ngalan sa Amahan Jesus. Dili Yahweh, dili Jehovah, dili Allah. Ang ngalan sa Amahan Jesus. Dili ako nagsulti, dili kamo nagsulti, kundi si Jesus mismo. Ug adunay dako kanatong katuhan kay nganuman mingos Jesus Christ maigsuon sa Matthew chapter 11 verse 27 nga nga portion mingon siya ito, walay nakaila sa amahan gawas sa anak. Kisa may anak karon sa amahan. Si Jesus naman siya may bugtong anak. Siya ray nakabalo sa pangalan siyang amahan. Dili ikaw, dili ako, dili sila. So si Jesus ra. Ang ngalan sa amahan mao si Jesus usab. Now karon mingon dito bunyagi sila sa ngalan sa amahan. So therefore ato ibunyag ngalan ni Jesus. Ikaduha mingon sa bunyagi sa ngalan sa anak. So dili ato ililong na ang ngalan sa anak Jesus gyapon. Sumala sa itong isutan ganiya sa Matthew chapter 1 verse 21 nga ang malulunda nakisulti nga tukang Jose nga si Maria mag-anak daw sa kabatang lalaki ug nganlan siya Jesus kay luwason niya ang tibuok kalibutan sa ilang kasalanan. So kung imo sabton maigsuon si Jesus, ang amahan Jesus, ang anak Jesus. Karon adto na punta karon maigsuon sa espiritu. Unsay ngalan sa espiritu? Kung imo basahon maigsuon sa John chapter 14, John chapter 14 verse 26 nag-ingon. Pakitaw ito 26. Siya nga inyong ikauban nga mao ang Espiritu Santo nga gipadala sa amahan sa akong ngalan. Balikon ko. Siya nga inyong ikauban nga mao ang Espiritu Santo sa Dios nga ipadala sa amahan sa akong ngalan. So ang Espiritu day ipadala sa amahan pinaagi sa ngalan ni Hesus Kristo. So ang Espiritu nganla tong Jesus gyapon. Alangag mahimong Espiritu na siya ni Jose nga si Jesus may nagpadala. So iyan ang Espiritu. So ang tinud nga pagbunyag maigsuon mao ang pagbunyag sa ngalan ni Jesus. Kung imo sabton maigsuon, walay usa ka apostoles nga nagamit sa pagbunyag sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Wala. Kung imo basahon sa Matthew chapter 28 verse 19, ang kaistorya ni Ginoong Kristo diha ang mga apostoles. Iya kining gisugo nga manlakaw himuong tinun-an ang tibuok kaltawhan sa tibuok kalibutan ug bunyagan sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, pero walay usa ka apostoles nga nagbunyag gamit kining pamulong karon sa gipamulong karon sa uban. Unsay gipamulong sa uban? Ikaw pulano pagabunyagan ka sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mali na siya. Kay even ang mga apostoles wala nagamit ana. Karon pangutana kisa may nakadung karon pag-comment mo diha sa ubos, tagai ko yung verse nga nay apostoles nga nagbunyag sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Gihagit nako karon ang nagatuon sa Bible. Comment mo diha sa ubos karon sa akong video sa YouTube ug ihatag kanako ang verse nga inyong nabasa nga adunay apostoles nga nagbunyag na anang paagiha. Kung naaman, sige, muuyon ko sa inyo ha. Muuban ko sa inyo hang pamaagi sa pagbunyag. Pero ang Bible maigsoon na gisgot sa akong nabasa, adunay apostoles nga ang ilang pagbunyag gamit ang ngalan ni Ginoong Kristo. Dito sa Acts chapter 13. Gamit ang ngalan ni Ginoong Kristo. Buhat chapter 10
verse 48, nag-ingon, busa, nisugo siya sa pagbunyag sa ngalan ni Hesukristo. Unya, gihangyo nila siya sa pagpabilin uban kanila sulod sa pipila ka adlaw. Kung imo sabton igsoon, si Pedro nagbunyag siya sa ngalan ni Hesukristo. Naapay laing verse na si Pedro nagbunyag sa ngalan ni Hesukristo. Act chapter 2 verse 38. Unya mingon si Pedro kanila, ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglan nga maghinulsol o magpabunyag sa ngalan ni Hesukristo. Aron pasayloon ang inyong mga sala o madawat inyo ang gasa sa Dios nga maong Espiritu Santo. Si Pedro pod nagbunyag sa ngalan ni Hesukristo. Si Pablo pod maigsuon, kung mo basahon sa Act chapter 19, si Pablo nagbautismo usab sa ngalan ni Jesus. Kani yang gibautismohan maigsoon mo ni mga tawo nga mga magtutuo na sa taga-Epeso. Basa to chapter 19 verse 3 hangtod sa 5. Unya si Pablo nangutana kanila, unsa man diayang matanga sa bunyag ang inyong nadawat? Ang bunyag ni Juan, nitubag sila. So therefore nabunyagan sila. Immersion ang ilang nadawat na bunyag. Pero ang sisulti ni Pablo sa verse 6 o verse 4. Unya si Pablo miingon, ang bunyag ni Juan alang lamang ni adtong naghinulsol og iyang gitudloan ang katawhan sa Israel nga kinahanglan motuo sila ni adtong muanhi sunod kaniya nga mao si Jesus. Verse 5, sa pagkadungog nila niini, gibunyagan sila sa ngalan sa Ginoong Hesus. So, mga taga-Epeso, mga magtotoo na ni sila ang ilang nadawat, bunyag Juan, immersion, pero mali gyapon. Kaya tinuod nga pagbunyag, mao ang pagbunyag sa ngalan ni Ginoong Kristo. Kung imo mabantayan maigsoon, ang bunyag nga dili mao, mali, walay kapasayloan. Kung imong basahon sa Mateo chapter 28 verse 19, ang pagkasulti diri maigsuon ni Ginoong Kristo, sa inyong pagpanlakaw himua akong basaw na, tungod niini sa inyong pagpanlakaw himua ang akong mga tinun-an, ang tanang katawhan sa tibok kalibutan, bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Tuldok. Apan, walay kapasayloan nga nakasulti dito kung kani nga bautismo ang gamiton. Dili sama sa pagbunyag ni Pedro sa Act chapter 2 verse 38 nga nagkaingon dire, unya miingon si Pedro kanila, ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglan nga maghinulsol ug magpabunyag sa ngalan ni Hesukristo aron pasayloon ang inyong mga sala. Kung mabunyagan ka sa ngalan ni Hesukristo, mapasaylin yung sala. Mautong sa Matthew chapter 7 verse 21 to 23, miingon Jesus Christ, pahawa kamo mga maksala. Kaya naman walay kapasayloan pa ang ilang mga sala. Kaya ang bunyag ilang nadawat sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, dili kana mao. Ilang gisumay-sumay ang sugo ni Ginoong Kristo. Instead nga ilang tumanon, ilang gisumay-sumay, gisundog-sundog, wala tumana. Kaya ang pagtuman, pangitao ng ngalan sa Amahan, pangitao ng ngalan sa Anak, pangitao ng ngalan sa Espiritu. Lain po siguro igsoon, kung magbunyag ka ikaw, pagkabunyagan ka sa ngalan ni Jesus o ni Jesus. Ito naman to, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Nya puro man sila Jesus. Lain siguro po. Na ikaw, pulano, pagkabunyagan ka sa ngalan ni Jesus o ni Jesus. So dapat, ikaw, pagkabunyagan ka sa ngalan ni Jesucristo, alang sa kapasayloan sa sala. Ug mao tong gihimo sa mga apostoles. Gihimo ni Pablo, gihimo ni Pedro. Usbon ko sa paghagit karon. Kung kinsa man karon nagabasa Bible ug nakakita nga adunay apostoles nga nagbunyag sa ngalan sa Amahan, sa Anak, Espiritu Santo, comment mo karon sa ubos. O gihagit mo nako karon. Nganong naghimo mo karon pagtulunan, pag-ilad sa mga tao
nga mismo ang mga apostoles nga mao mismo ang kaistorya ni Ginoong Kristo wala man gani nagbuhat ana kamo na hinuon. So ako mga panghinaot nga nakasabot kamo niini ug ang Dios magaabli sa inyong salabutan. Wala ko naghimo, wala ko nagtudlo, wala ko nagisgot karon pinaagi sa akong kaugalingon kundi pinaagi sa pulong sa Dios. Kanilang very simple idea ako ihatag sa inyo. Naabay apostoles nga nagbunyag ng gamit ang ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Kana ako diri sa inyo. Salamat sa pagpaminaw.